Iya ba? Boy, karon ko na. Aray, iba doon da. Asa gikan deh? Dito sa kuan. Karon ba? Kuan ay sugo kuan ay gipalit dito sa. Buwang mo porta. Balik na ko. Nya karon asa man ka padung na? Ato na ko mulit ako nya. Sa ano nya. Namo tina ungay kay kauban. Wah, nakatakanta rin ko dre. Lain. Itong duwa. Sabi yung kanta dai. Kung idol na ko si Ruben ba? Kung sino ka man. Kato. Ay man. Ay suway ko no. Disting ako. Usa. Maging sino ka man ang dahil ko. Sampo eh. Mahal, tandaan mo lahat ng sasabihin ko. Na ba? Ay man. Wari ka mapilugan eh kana. Tawag ng tanghalan. Hindi nakapil ko sa una sa dili sa what? Sa showtime mo. Showtime. Tawag ng ngalan. Nada ko eh. Ada ka dai? Nada ko sa atong walang kadaog ba. Ayaw. Tarong eh. Top 10 ko sa kadaog. Pero katong nakadaog pangailain ha. Nakadawat ko ato sa una gud. Dodak ko to. Wala po. Ya. Mga pila kang nakuha ka. Kuan na may na nakatagang ko ato kuan. Perfume. Perfume. Pagida perfume. Okay. Ako may na-top 10 ko sa kadaog. Ya. Mau. Sa Mato sa kumlaw sa dito kay. sige. Sugo ro ko. Ari lang ko. Laay po ko niya katakanta lang po ko diri. Sige. Sige, amping ha. Sige. Sige. Katakanta sa ko diri. Uy, saan ka? Adto lagi ko sa kuan lagi. Muli na ko pa dong. Kibaw ka kinsa ko? Wala lagi. Ngano dai kinsa dai kada? Champion ko sa UFC. Kanang agi man ko. Pwede dai. Agi lang ko. Ay saglakaw. Ngita ko kay sparring ron. Champion ko sa UFC. Ay kanang sakto dai kanang nakoy kauban dito. Kamo lang sparring. Ha? Sige. Uy! Nusam ka? Uy, Kung saan ka dai? nag-practice sa sayaw. Wa nga mau. Uy, isa ka na. Mamay. Tao dito dako kin tao mau nya kanang kuan ba? Gyud sa ka. Wala ni. Nana mas yang kanang kuan kuno. Champion sa UFC ba nya? Lawas ay. Grabe na Kung lawas. ako dahil. Kung lawas kuno. Sige, kung gym mo eh. Sige kag Jim. Mo betul ni nani kung lawas. Ako na dako ko. Parang ura mo to. Asa ron? Na dito ay kuan lawas ni hinil na kay. Kasi makita ta ba? Tanawon sa nato kung sa kuan niya kung sa sagdak ba. Ano, sugyan na to. Kung sa dugay na kay kung wala ka kuan ba? Wala pa eh. Oo. Wala lagi lawas ulit. Tingnan ba ko makuha? Kuan ko sa sparring ba niya? Ako din ko gamay mo niya. Ako dugay na kay kuan ning kuan agad. May kagad ako kag lawas. Oo. Wala ko lawas lagi. Di ato nang kuan kay Okay. siya Ano kasi patihan ta ba? Nara ba diha? kani Babot ako sa siya wa kay la sa kuha kung sa ko. Tung kanon rin. Ini na tato kay si ito. Sana ba? Wow to. Kapala. Asa, ato tong hinay-hinay mo maglaro sa kayo. Wala paglawas mo. Tus. Ano Uy. ba? Kani mo gipasabot? Oh. Buwang suga ning buwang.
Na, patay eh. Kita kong kamo to eh. Drawing rap na ni Day. Drawing na Day. Tako, yung puyawan ko na ka. Tak ka drawing. Uy, klaro mo drawing mo. Doon kamo to, kita kong kamo to eh. Sabi mo tao, dako mo lang. Buang mo guys. Mo mo guys, klaro eh. Hey, be out.